Nagagawang mamas ko ani. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Happy New Year, mayon Pasko gwapo. O sa tanong. Mayong Pasko gwapo. Oh, gwapo good ka, mayon Pasko. Matay, yaga-yaga manay mo dong. Ang kul gwapo, ang bata, dili mga atek. Sa ato pa, gwapo dyan ay ko dong. Giingon mo na, mayon Pasko gwapo. Matay dong, dagay na masko din ba? Ikaw rin na ingon og gwapo. Ako ra may tarong ug mata sa ila gwapo. Sa bagay, murag tama yung ka dong. Perting tamaan ako gwapo. Unsa man, muhatag ka dili. Buhatan ko daw, ikaw rin na ingon og gwapo ko. Oh, kala kul, ayaw nagdugaya. Narao! Damat kaya ni gwapo. Lakaw sa ko. Matay, gwapo jud ay ko. Pag-istorya na lang jud, ang kulang na ako para makauyab ko. Sakto naman day ko kagwapo day. Uy, pare! Uy, Mare. Pwede ko maningil siya mo utang, pre. Katong 1,000, dugay-dugay naman to. Asa gid ato, Mare? Katong yung gihiram ni mo, good. Katong dito tas Maragusa nagkita, katong nakaigit ka ba? Ay, tama. Katong gipalit na kong brief og short. Oo, katong. Ay, nakaigit man ka sa bus ato, no? Pwede, igita, oy. 1,000 ba kayo to? Maningil ko, be. Pwede na ako datag 500, Mare. Unsa man na 500 pare, oy. Yung 1,000 na, 1,000 ba yung maghihiram? Na, 500 ra gid ang dalan ako, Mare. Ah, di ko mo dawat ng 500 pare, oy. Dugangin na. Ah, sige, Mare. Mangita sa ko idong aga. Oh, sigurado ha. Nga ibalik ni mo niya, ha? Yes, 500, 500, 500. Pagkalabli Diyos na ilad ako ang gagawang. Sa Miss Mare, di man mo dawat sa 500. Gusto man niya ipaso na yun. Yes, 500. Uy, dong, asa may kanang 500? Anay kung kokol, nga naman. Ah, di ko mo tuog ni mga taxi mo 500, oy. Ay ko, ipare sa imo hakol. Ako na dong, be. Ayaw kol, tanong ko ang mani mo likol. Dili man ako nakuhaon pangayon ba? Ihagoan ako nikol. Kung gusto ka ane, agoy pod. O sige dong, unsa may gusto nimong hago? Agdulat akol, 500 day. Uy, kambugiro na ba nimo dong? Unsa ka dula? Inaani kol. Basta unsa kay gusto ning dulan mata ah. Kini kol, isang itong babong. Abay na be. Unya unsaon man eh? Digduta kol, ang una makaigo, way daog. Aw sige, asa man diri dapit? Naarang bato, ang una makaigo atong lata, maoy daog. Ako una be. Pop, pop, pop. O unsa man? Dapat na kay sugal 500. O dira. Ako rang isuloy sa bulsa. Kini makabayad jud ko sa kong utang. Pagka-bisik nga dula. Nya, magsugod na ta. Aw, ganina ra kong ready oy. Be, ako yun na. Apit rada. Sige, isa pa. Malas man. Ako na po. Sige, labay. Minimato. Malas. Kaduha na niya eh. Ikaw din si Pamato ha? Wala oy. Asa wala? Kabato man na imong gidala. Ha? Kangsay. Usay kang say. Uy, ano naman to sila?